hinumanakan ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaw ni ikaw, Ginoo. Humani ini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea. Misunod kaniya ang daghang kaayong tao, kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod dito uban sa iyang mga tinunan. Niadtong higayuna, tuol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitanaw si Jesus libot niya ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, maingon siya kang Felipe. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitag pan nga balik 200 ka dinaryo, dili pa iko nga ipakaon ining mga tawana. Usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, maingon kang Jesus. Ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga sibada ug 2 ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining tanan tao? Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May dagang balili ni atong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausap kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, mingon siya sa iyang mga tinunan. Hipusa ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busag hipos nila ang tanan ug mga salin sa 5 kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao, nakapunog na pulog 2 kapukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, maingon sila, sa walay duha-duha, siya gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kuwaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mahayong buntag kanatong tanan. Adunay 2 katima nga atong makita sa mga pagbasa karong Dominggoa. Ang unang tema, nagisgot kabahin sa graciousness of God, o sa Bisaya pa, grasya sa Ginoo. Ang ikaduhang tema nga atong makita, nagpunting kini, ang nagisgot kini is the call of unity para sa tanang katawhan. Ang tawag sa pagkakiusa
sa tanang katawhan. Mao kana ikaduhang tema sa mga pagbasa karong Dominggo. Anita magsugod sa unang tema, ang graciousness of God or grasya sa Ginoo. Ato kining makita diha sa unang pagbasa sa Salmo o sa Ebanghelyo karong Dominggo, sa Ebanghelyo ni San Juan. Sa unang pagbasa atong nadungog nga nag-describe kini sa multiplication of loaves, sa pagbahin-bahin sa sa panahon ni Eliseo. Sa Ebanghelyo sa naghisgot kabahin sa kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo andam muhatag diha sa katawhan. Ug sa Ebanghelyo sa ni San Juan atong nadungog nga gibahin-bahin ang pan ngadto sa katakawan, multiplication of loaves. Unsa may naa sa multiplication of loaves, ang pagbahin-bahin sa pan ngadto sa katawan. Unsa may naa niini, unsa may mensahe niini. Ang mensahe mao usa kini kasimbolo sa dakong kaluoy o gugma ni Jesucristo. Naluoy si Jesus sa mga katawhan nga nagkinahanglan og dakong tabang, kay ang mga katawhan gigutom walay kaon. Naluoy si Jesus diya sa katawhan ug nagbuhat siya milagro niini. Mao kana ang dakong mensahe sa multiplication of loaves tungod sa dakong gugma ug kaluoy ni Jesus. Si Jesus kabalo mutan-aw sa kasing-kasing sa mga tao nga nagkinahanglan. Kabalo siya mutanaw sa kasing-kasing nga nasamban. Mao na ang iyang pagkasiya. Kabalo muluoy, kabalo mahigugma. Kung atong tanawon ang upat ka gospel, ebanghelyo, tanang gibuhat ni Jesus mga milagro, mga ipangsangyaw ni Jesus, mga ipanghawa niya mga dautan, tanang gibuhat, nagisgot kabahin sa kaluoy sa Dios. Atong hinumduman nga si Jesus mao ang dagway sa kaluoy sa Ginoo. He is the face of God's mercy. Ato kining makita sa encyclical letter ni Pope Francis sa Misericordia Vultus number 1. Jesus is the face of God's mercy. Ug diha usab sa mga activities diya sa simbahan nga matod pa ni Pope Francis nga ang kaluoy unta maoy pundasyon diha sa atong misyon, diha sa mga activities diha sa simbahan nga maoy criterion kanatong tanan, maoy foundation diha sa atong misyon. Mao kana ang dakong mensahe sa unang tema, kabahin sa grasya sa Dios. Kung magisgot pag grasya, pagsagaran, makaingon ta ang grasya, maoy epekto sa atong pag-ampo, epekto sa atong pagkugi.
Makaingon ta, nakalampos ko og pag-eskwela, nagrasyahan ko sa Ginoo. Mao nay kasagaran perspective nato sa grasya. Dili ka na mao ang grasya. Ang grasya, mao ang Ginoo mismo. It is God Himself nga naglihok diha sa atong kinabuhi. Mao ka ng grasya, ang Espiritu Santo nga naglihok diha sa atong kinabuhi. Mao ka na ang tinuoray nga grasya nga buot ipasabot dinhi sa Ebanghelyo sa unang tema, graciousness of God. Nga ang Diyos naglihok diha sa kinabuhi sa katawhan. Sa ikadawang tema, the call of unity. Kitang mga Katoliko, adunay characteristic usa niini ang Catholic Church is one, usa, united. Nganong usa man ang Katoliko? Usa kini kay because we profess the same faith. We profess the same sacrifice. We profess the same sacraments. Mao na ang pagkausa nato. Usa ka karakteristik sa atong pagkakatoliko. The Catholic Church is one, united. Asa man ning gikuha ang pagkausa nato? Gikuha kini nato sa idea sa Trinity. Nang Amahan, Anak ug Espiritu usa. Diha kana gikuha ang the oneness of the church. Kung magisgot pagsimbahan, dili lamang ang simbahan structure. Dili lamang ang simbahan, Santo Papa, Obispo, mga kaparian, mga relihiyoso. Kung dili ang simbahan, mao ang katawhan sa Dios. The people of God. Ang misyon nato dili lamang sa mga pare, sa mga obispo, sa mga reliyoso, sa mga madre, kung dili kanatong tanan. Atong inumduman diha sa atong bunyag, we share the triple mission of Jesus. Ang tulo ka mission atong i-share, na-share nato diha sa bunyag. Ang pagkapropeta, ang pagkahari, o ang pagkapare. Ang pagkapropeta, mao kini ang pagsangyaw nato sa Ebanghelyo, sa gugma sa Dios ngadto sa katawhan. Ang pagkahari, mao kini ang pagserbisyo nato ngadto sa katawhan, labi na sa mga katawhan nga nagkinahanglan og dakong tabang. Ang pagkapari, mao kini ang Eucharistia. Nga kitang tanan giawhag nga motubo diha sa Eucharistia, sa Santos nga misa. Ang misa usa kini kadakong grasya, gasa nga gihatag sa Dios dinhi kanato. Kay nagisgot manig multiplication of loaves, asa man ni makita nato karon? Ato kining makita diha sa Santos nga misa. Atong dawaton ang pan, dili lang pan, kundi ang kinitabuk ang kinabuhi ni Jesus. Si Jesus maoy atong dawaton diha sa atong kinabuhi. Atong timan-an kung wala si Jesus diha sa atong kinabuhi, ang atong kinabuhi useless. Kung atong pagtuo sa wala si Jesus, ang atong pagtuo walay bili. Ang atong pagtuo, ang foundation sa atong pagtuo, mao si Jesus, centered on Jesus. Ug-usab ang atong pagtuo, kinahanglan kini og buhat ug rason. Yamatod pa ni St. Thomas Aquinas, kung naa ang pagtuo ug ang rason, your faith is reasonable. Tunay rason ang imong pagtuo. Kung imong pagtuo walay rason, mahug na siya sentimental.
dili lig-on, kinahanglan bipulta mo tuo, kinahanglan tuna ang rason, tuna ang buhat usab. Kung wala ang buhat ang pagtuusab sa kini kapatay, matod pa ni St. James. O kining tema sa ikaduhang tema, the call of unity. Kita giauhag sa pag-ampo, sa paglihok, para kitang tanan, Musliman, Hindus man, Christians, makagiusa ating inumduman diha sa atong pagtuo, gibuhata sa Dios sama sa iyang dagway. Ang atong pagkausa, ang atong dignity rooted in Jesus. Na kita, anak sa Dios, gitawag para makikrelasyon diha sa Dios. Kung wala ang pagkikrelasyon diha sa Dios, walay kalinaw, walay meaning ang atong kinabuhi. Unsa may punto o implikasyon nining duha ka tema nga atong nadungog adlaw. Unsa may implikasyon, unsa man nato pag-apply ini dinhi sa atong kinabuhi. Una, diha sa unang tema, ang grasya sa Dios. Kinahanglan kita makabalo mutanaw sa kasing-kasing sa katawhan diha sa atong misyon. Kabalo taw mutanaw sa tawo nga nagkinahanglan diha sa kasing-kasing sa tawo nga nagkinahanglan. Daghan kaayo karon sa katawhan nagkinahanglan og dakong tabang. Kung kita wala makakita niini, kini nagpasabot nga nga atong kasing-kasing bato, walay kaloy, daghang mga sala. Kung kini bato, gahi, kini angay natong limpyuhan. Unsa nato paglimpyo sa atong kasing-kasing confession, kumpisal. Atin og misa matag Domingo. Pangayog pasaylo sa Ginoo. Kana dako kanang grasya mga maabot diha sa atong kinabuhi. Mo kanay implikasyon diha sa atong kinabuhi ang sa unang tema nga kabaluta mo tan-aw sa kasing-kasing sa katawhan sama sa gibuhat ni Jesus ngadto sa katawhan. Nakita niya ang katawan nga nagkinahanglan og dakong tabang ug iyang gitabangan ang katawhan. Ang implikasyon sa ikaduhang tema, ang the call of unity, kini nag-auhag kanato sa pag-ampo ug pagtrabaho. Misyon, kinahanglan mag-ampo ta na kitang tanan magkahiusa nga naa ang gugma. Kalinaw. Kung wala ang pag-ampo sa atong kinabuhi, ang atong kinabuhi usab useless. Kaya ang pag-ampo, it is the bridge. Bridge ni siya nga makonect nato diha sa Ginoo. Weapon ni siya ngadto sa mga dautan. So makita nato ang pag-ampo kinahanglan kaayo diha sa atong kinabuhi. O ginahut unta nga kining Domingo ang mga pagtulunan nga atong nakita karon, atong nadungog, ato kining puy-an, ug ato kining i-apply dili lamang diha kanato kung dili diha usab sa tao nga nagkinahanglan para kita mga Katoliko isip magtutuo, mutubo diha sa gugma sa Dios. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo.